Dapat yung manglaro sa... Ayun, gugut. Tangtanging ipon. Karon mga higala ko, nana mo dire. So kaning nga vlog pwede ni part 3 kay dugay ni Human, ug ako nay mo iwan dire. Hindi yan, yung pututoy mo. Ano yung patutoy? Ay na kung tut. Tikbasan biso. Tikbasan lagi yung... Gano'n baga butong mga ito squad. Dasaka ba yung nagwawik ko praso nun? Butong lagi, hindi na mo susan. Kuhan niya, mura po tayo kuhan. Abi pa lang. Ha? Ako na po yung mukhaon. Mga tagbaday ko nimo. Sige, magtiwas tagama kay mga butong kanto. Dili, kumpanya biya taga-ay me. Sige, sige. Naman. Sige naman. Sa tala storya, kuhan. Kabalo na ko na, dili ko sa payan mo batang labot ng kape. Lagi, sorry kayo, sorry. Pero masayap na yun, hindi ko kasabot. Istorya hirap ha. Yan nga, siya man naging ni mo dugyo. Ingana na ba'y barog ni mo Dokyo? Ang mura gayahay ra kay kag barog? Maubitaw rin ganiha. Hilom diha. Na maulagi. Ang tao i-review ko no, Bren. Uy, hayay-haya kay ni murag barog. Ay na. Labay na nga sigarilyo, Dok. Kita po ng mga aso. Makita na, makailan ang mga kuwanan na o kasi mahilig na sigarilyo si Dokyo. Kailangan naman na pang pagwapo mo kung sigarilyo. God, basta ano sila? Oh. Ikat bitaw na sa pagkalaan. Nagbuot man kag dili. Katubitang vlog nimo, mo ko gabuotan ng kuan. Unsi ikat, unsi wala. Butong ron. Ha? Mga tagong butong. Napo ni butong. Nako, daw sa mo una. Dili nangita kag murag dili kayo ng sakit, no. Apo, ganahan mo. Ay. Ay, makaingan po tag mabakakon kita sa mga followers ga vlog ta. The truth hurts. Pinakagwapo, tagwana. Sige doyo, aso nakaglakaw, birahon imong buhok. Birahon imong buhok. Dapat yung manglaro sa... Ayun, gugut. Tangtanging ipon. Dili, birahon na mo. Imo to papa daw. Ina mga may butong daw. Ay, sus ko gino. Ma tolora kay ako ra man usara. Ayaw tigtuan na dong, ayaw do kay kuan na joker na ay sigtuan na, wala istorya nang tinuod. Daw. Ayaw. Matulor ka bok dong ha. Salamat daw. No, kanang bata, murag ka lang yung smile kontra pud sa buot. Ayaw bitog tuod dong. Buang ka. Bantay mga ayok. Mga ipug kuwara. Sige, Gyot. Salamat kay Gyot. Sa gyot, ni gyot. Unsay dugyot? Ingam ka na kung ay kung tawag dugyot. Dokyo akong pangalan. So atong susihon ug atong kumustahon kaning atong pinakagwapo natong idolo, no? Kay murag sa pagkakaroon ga practice ya ang iyang stepping anang pulo TikTok niya. Karon mga higala ko, nana mo dire. So kaning nga vlog pwede ni part 3 kay dugay ni Human, ug ako nay mo iwan dire. Pila ni katik. So abang-abang ra mo. Ano, masulod ka? Ata, para sa ko. O, nara, pagbulag po to. Dili, bahani ba? Kayo, anis ata. Ha? Oh, kanya, Kasong butong kadli. kamatay po. Ah! Kasong butong. Sigura pa magkano eh. Ay, gudit ni mo, pre. Siyempre, Automatic. Ikaw ra? Uso pa may delete ikaw. Orasan mo na i-post. Kuan alas 4, alas 5 pod. Di mo guna butong kay may ilan ng panet. Non? No, dili. Muna sakto kuskuso. Marami man ikaw kay gay. Sagad. Muna sakto kuskuso. Kawatan og butong gapaila laman sa iyang mga punong tay kapahasngan. Kusog kaayo sa mukha og butong. Wala ka. Kato iyang kwarto na punog puti-puti tong bideng. Tapos kaglaga puro puti-puti nagbideng. Asay, tawag ka na. Tamba. Ambo. Tamba. Ay, ikaw wag ang pakadama kaayo sa bideng sabi wala lamang ka. Tambalolo no si Dantoy. Dito po lamang sa CR ha. Di Okay mo doon sa CR. Mamang di pa doon pa CR. Kanto ga-order og bagong bideng. Yung mong sunrock sa kwarto. Pagsulod na ako, mamang na mo aning kwarto sa pintal. Yung hila na pintal. Pamatay. Ito man kuno nakailan. Kung lain kay nay dili ato pras wag ko ganing gibuhat mo kadukyo. Mo magbabader kay nganong gitawag kag sulot. Kay nganong gipong sulot gid bukat tinuod. Muna si Direk Florante. Istorya ng sulot. Dantoy. Sige. Bago ang karon. Mama ko may mo bago. Adi ko anak ko ng mga anak. Mama ko may mo bago nga. Isting nyawa. Mama ko man mo mama ko may bago mo nga. Lahi man iya. Lo, una ko nang mata ron, masulot ka unya og. May gini mo compose gid request. Ay siyempre. Writer. Tigom na para balay pa na eh. Guys, Ug nako ibalik ug ninyo nako ibaligya. tingnan yung putotoy ng malitong squad guys. Napakalaki oh. Bundo na bundo talaga.
Hindi yan, yung pututoy mo. Ano yung patutoy? Kami na kong tutoy. Ay, si Kuan kay maguba na kung Kuan. Anang kadangag ni mo, Dok? Wala, hindi ko. Tining mo squad, klaro kayo. Dili. Paano makadangag? Nakakaon na mo ko nagbutaw. Unya, Oh, ready to fire na ko na unya. Sa ato pa, Ready to fire. kuha na kayo na siya, kaya sa itaw ka na, sudok na kayo na. Busok na kayo. Naingon lagi nagbili. Ayan, arag tamo ni squad. Sapok na kayo ba? Sapok. Murag ka ng cornstarch gibatil ba? Nanoy bata ka Kuan ang likod. Kunin mo, no siya may gaingon og sulot ka. Ayaw, lain. Mo yung kaukuan. Baya. Mo maingon niya nga sagot ko yung pangalan. Hangad yun. Apakog bato. Di ta mo sugot og kasabaan ratapin. Action. Minatay po nung kantawhan na ron. Tuslo ko na ako na yung matag tuslo. Wala kang karapatang magalit, gitagaan kag butong. Ay kawa. Obi ako. Ang ako ara ba nga. Natin curious ra ko kung say kasikas. Wala na. Ikaw kay. Ay nasig kasuko. Gahi on gani mo. Ayaw na. Mo masuko ba? Wa koy katong kay dili ta taga dire. Gitagaan po kag butong. Usa po na. Dapat na kay utang ka bubuton. Mag-guys ko ng botong. Kay nangayo man ka. Sigara bitaw ani mga baka kabaw ha tuga pulo nakita sa tulo ka buok. Awpad ka buok. Sala. Kabaw gani, no baka to ba? Asa di misgutan niya? Nara kay napay vlog usig makanto. Oh, Jesus, kamu. Yes! Sige tayo, sige tayo. Wah! Salamat dong. Salamat. Tikbasan lagi og. Karang ka bisa gamay ra kay ginuto na. Overnight magabuntag. Hindi oy. Ing ko na ako mag overnighter taon nyo. Magabi na lagi ta mo uli. Ipindi o karon gani karon mo ga overnight to pagka sunod gabi mo ni uli. Murag ka pa nga. Ingnon ka na kog asa ng balay. Tuganan ayo ingnon, tuganan. Tuganan ka na kog asa ng balay ni. Tong tawhan nga dako. Ala bakulaw di ay. Bakulaw. Nga inom ka. Uunahin na kita. Bakulaw na nuno. Para ka puno. Sige. Mana ka Bawat sandali awatin ang pusong di matigil. Isa pa ingon na ron. Ingon tong putot. Sige. Iya ka na pag yun. Ako na bahala na. Sige, mayo ka. Action. Bakulo ko ng kaway Ay buta. chapon naman ako ng diyaw. lagi ko. Ko wat lagi kada. Sige. Sige. Sakto ko itong reaksyon ang tagay. Nalipay ko sa gatiks-tiks babae man eh. Digas pungot gikan murag nilaylok anang imuhang Sige. karakter. Ayaw, nagko lang ayaw. Sulti lang ayaw, sulti. Sulti kay murag ba. Ganyan ka na akong dok. Wala bang ako makahimas nga bakulaw ko kang walang kwenta dun. Tagalog! Saris! Ito yung hanin namin anaon doon. Ngit-ngit na. Halas card. Manatang ka sticky no. Dokumentary ginaari. Lata-lata rin yung video rin. Sulay sana abi kay mo ana ko ikaw pumuriyok ko kang ana. Sabay ka mailak ayo nga. Ay mo lagi may pabuy-buya pud may. Boy naman mo. Ingon og tubol. Kaya ang lawas sulit unta pero na og tubol. Dali apit kay magainom patapin. Sulit. Dali kay magainom patapin pulutan sa lugbaon na to. Sulit. Inom gyapon na una na po. Sige. Ito istorya nimo utos ron imong itlog. Ingna na siya nga kana iyang lawas nasayop ko na dili. Ayaw si Kido. Sablay nila. Sige. Sige. Mana ka kuan? Sumbagay makuno kanako. Sumbagay mga kanako. Dakan gamyan ka kung lawas. Gamyan ka nako. Mana ka kuan? Kaniya. Then ako'y mudalagan dantoy. For short, gwapo siya. Sa. Agree ka, Pats. Sige.
Sige na, kay kadali ta kay. Kanang iyang simod. Pwede wag dunsol. Iyang simod naingon og dunsol. Kabalo kag Donsol? Tandem ni kuana. Donsolita ba? Wala pinakwartaan sa dagat. Donsol? Kahit kina. Mama, di man ang mahalig. Mura na Kwartaan man ka. Mura na pinakakwartaan sa dagat. Sige. Abi kay Don. Sige. Sige. Iya, right. Tawag ko ato karo sa. Wala ka taga. Wala ko korad lahi di siya mag-idip gyud ba. Na sa una nga wala ginamang gyud. Muna siyang kanyan. Ano ba? Dili. Ah, bili. Sige. Ayun ka. Natsir ni ka. Sige na. Dapat chair ni. Mana ka. Question, mamang kanang Donsol mo pinakakuan sa kay Don. Ah, Sige. Pali oy pen. sige na. Mana ka kanang iyang simod. Ay, nasimod kang namong ritso. Kay kanang nawong niya dili masabot. Ing na siya, nga kana iyang nawong naingon og hubag, nga pagbuto di may tsura, napunog na na. Napunog na na. Ina siya. Ing na siya, kana iyang nawong mura og bratohon. Ama. Ayo, sige. Dili branded. Kas akag. Dili ni matrimhaning danto itong sa kaka. Basta kay inyo ang istorya. Basta ako hingan ako madaot ta. Basta kay inyo man istorya. Independ man ko. Independ man ko nila. Ay madaot ga. Sige. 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 Mama masuka mo tinuod man pod. Basta kay laraw, dili to tinuod. Gayon kay yung mga Dito tinuod. Ayun ba. Ako hindi pinsa ko ha. Sige. Sakto bitaw akong paingon niya. Ikaw mo to na. Balik ka sa ko. Di man kabalo mangingo ko. Wala personal. orag amamarang. Kaning asa man ka? Di ko musukol. May pa mo inding. Bright po si Stephen. Ayo. Kailangan kong gawin. Katawanan bigyan natin noon, oh. Timaya kita kau dah orang. Timili makaraga ni. Gulug-gulugan ka pina. Sige, magsabagay sila. Gayo. Okay, kung nakatawa mo kag usara, sige. Sige, ka mo kanto. Muna ko. Sige na, kabalo na si Boy sana, yung insulte. Sige na, bantay binagwa. Kumong na yung ka. Sige na. Sige. Sige. Basta mo lagi to. May pala di sulong, dili na man ako. Ayaw. Sige, basta kay kato. Sige. Mana kay ko. Asa pagka napindira ka masikita na ako? Hapo na. Ugma kong ran. Mag-shout out pa ta. Why de? Kalas-kalas na kog oras. Nasaan? Ayaw ko muna ngayon, bukas na lang. Sarap. Ciao, yes. Lalaki bigay sa akin. Sige, Bren. Tara na, Bren. I'll do it myself. Ayaw, ayaw po nung kiyo. Hindi ko manok ha. Oh, talawan! Oh, talawan! Tamayot. Oy, I love you. I love you to unta ko. Ilaw, nakatira na. Ikaw ay sige ko na diha. Sinagdadagyan mo nakuha. Eh, lumbia, tira adar ba ka? Si Balosan! Tagam! Tagam, Balsan Roy! Ikaw yaks. Pero nga diha yaks. Ikaw Ben. Atay si Fred, ikaw na ka! Intak na naman nagtuway na po na eh! Kabalo mo, inyong idol Stephen, gipablatira na unta. Gikawati na yang. Gusto niya mong dinalagyan ng score na?